Ha? Payo gamay kay na. Pohon. Ba na siksik ay kaon. Ay wala ka nang di ka magpasiksik. Taga bugas. Lungaga na eh. Do ka sardinas ya. Noodles ya sa bawon ba? Kasi kita nga mo? Hoylan. Oh. Pila ka ni kalungaga ng 2 ka kilo? Pinda na pinaw. Sorry ra na ko na unya. Ayaw mo na ni. Oh. Oh. Nag-vlog mong gud ko nya. Hatag ra ba? Yahiran stores nako sticker ganahan ka. Dara madiray. Diri ko kapalit pag last food. Kato imong bana maguro to ni akawan. Kuan lang kog naigrasya ipang hatag ginagmay wa. Ginagmay lang gud. Kay kasuway kog palit sa una katong tag 5 kilos. Usa ra may matagaan niya. Ay duha na lang para sigurado ah. Salamat brother. Thank you. Oh, salamat kayo. Karon mga lods, nakapalit na kita. Uy, nakahatag kita sticker ni Mother. Iya ko to i-search. Salamat daan, Mother, kung mo-follow ka sa akong page. Pinagmay lagi tao na ako, Mother. At sa katabang ta sa atong isig katawo, ya. Makadawar sa tag na imo sponsor nato. Karon na yung gabi na mga lods, padong giunta ko manghatag og bugas. Ay gikan ta na narabaho, ya. Kadesisyon tang manghatag no sa tagbugas. Pag humana kong ilit, kanang nag-prepare na ko kanang para mugawas ko. Nay, nikalit og misis nako. Good evening, sir. Nang mo-share ko gamay sa akong blessings. Which is thankful kayo ta kay kani siya ikaduha na gyud siya ni hatag na to og kuan kanang tabang murag kita mo sundian murag katang kita mo nahimong instrumento niya which is thankful gyapon ta kay salamat nga sa kadaghan nga nagingon ani kita iyang napilian manang atog yung ihatag o atog i-share ang blessings nga gihatag sa atong isig katawo. Ma'am, babae man gyud ka kay maman, babae gyud. Daghan kayong salamat, ma'am, nga ako'y nanahimo nimong mamahimo nimong instrumento. Nasayod ko siguro busy kay ka. Daghan kayong salamat nga gihimo ko nimong instrumento nga ako imong napili nga maoy mo padangat sa imong grasya sa pag-isig ka tawo nga nang hinahanglan. Salamat kayo, ma'am. Ang Ginoo nagyoy bahala nimo nga muhatag tumubulig sa imong kamaayo ug hatag ng daghang grasya sa umaabot pa nimo mga adlaw. Andam ra gyapon kayo ko, ma'am, nga himumoo nimong instrumento. Ang Ginoo na bahalang mubawas sa imong kamayo. Daghan kayong salamat, ma'am. Mangita ta mga lods, mangita ta unahan sa atong makitaan karon. Balikan ko na ako sa dito.
Pwede, gabi. Imuha na, imuha na. Inangkat mo na o kinuha? Ha? Inangkat. Ha? Inangkat mo na? Oo. Daga na kakalin? Oo. Asa mo kauli? Dool-dool ra dire. Nikuan. Oo. Wala man ko lungaganan. Nana kay bukas inyo ha. Oo. Nana kay bukas inyo ha. Oo. Kay dili ta ko palit ana pero tagaan bigag bugas. Wala man ko lang ang ganan kanang palit ko sa gawas ba kay di pa ko taga diri ba nya kit andi ka nagian nang hatag og bugas so tagura ka kilo ra gud nya. Tagaan di kag bugas. Sa nga ni mo nay? Gigi. Kudo ba ikaw ro ganin na ra ka diri? Pero tagaan di kag bugas. Pero nimo, sige. Palit ako ano, yaw magulong nga ganon. Ha? Tagaan lang akong bugas kay palit ako ano, yaw magulong Bita nang hatag ko rog bugas nga. Suroy ba? Ginagmay labot. Dua ka kilo, dua ka sardinas o noodles. Sabi, noodles. Ha? Pohon. Mga naman, siksik ay kaon. Ay, alag ka nang di ka magpasiksik. Pohon lang, random naman ako Kasi kailangan mag-sticker nga ako taga mag-sticker. Sticker lagod nga. Ayan na pang politiko. Sako ba? Ya, unahin ako, 5 ka kilo. Usara may matagaan. Duha na ka kilo, at least na sardinas pakapin ba. Kaya gusto ka sako, usara may matagaan. Ya, dia. Mau dia. Oo. Balik ka. Di ba? Di na ko ganyan, naksyo ko hunong tanaw ko. Yung ko tagaan lang at tagagbugas no kay murag basin og malini pud ba nya ginagmay ana. Datos na panglungag, bali na kay malinan. Tama. Nana siya panglungag. Wala po siya sudan, pwede mo to. Pwede mo to iron na ni atin na di ba? At least na ibugas. Nikuan. Nangkat no. At least na ginansya ginamay no. Pohon. Okay, salamat. Magtuyok-tuyok ka mga dire. Nikuan. Ya basig mo follow ka nako, okay kayo. Kita salamat kayo sa tabi ha. Sige, ato po nahan. Thank you. Lingaw ko si badat. Nalimot ko nga atong nanay yun, nalimot ko na ko atong nga atong kitagaan ako ay sagdi lang. Then nagagod sipat ba to ba? Sipat pa to nanay nanay baday. Sipat nanay baday pa mo na ako na yun na nainduman. Ay, nato ang kinabuhi, usahay maghulta, usahay magkatawa ta. Ay, salamat kayo, nay, sa tabi-tabi, dahil baday. Itong tagaan ako, nalimot ko nga itong nanay, ay. Sige lang, at least nakatabang ta. O kamay man ganito siya nahalin, inangkat niya. Pero, at least, nanay bugas siya, o tuan niya, buwan siya sudan, pili rin siya itong sardinan, o buwan, kanang sardinan, lumodon, o takot-tangkit niya, yan, yan, pala dito, lumagat, palitan ako itong nanay, ay, tulong agadan. Sige lang po, mangita ko. Tara, tatay. Tatay ng mga basura. Tatay sa busing. Yung katagaan ng bugas. Busing! Daga na ka nakuha! Daga na kayo nakuha! Tagaan ka bugas. Ha? Tuyok lang. Nakay panglungag, tagaan ka bugas.
Naba kay panglungag, tagaan di kag bugas. Maglungag ka? Wa kay lungag-lungag. Ha? Pero maglungag ka. Nakalungagan. Tagaan di kag bugas? Ha? Ha? Sugatan lang ti ka? Asa man ti ka sugaton? Asa ti ka sugaton? Ina na nga oras. Oh, gabi. Sige, sige. Oo, sa'yo kay ka. Yeah, pero karon na, asa mo ka po yun? Ano ba? Yung balay? Ikaw sa mong mama? Oo. Yeah, asa mo ka tulog ron? Asa mo ka tulog? Balay si mong lula. Maglungag mo? Maglungag mo? Dito sa ano? Oo. Sige, sige. Amping! Ha? Oo, tuyok. Maugid. Tagaan di kag bugas, panglungag, okay ni mo? Okay ra? Dito, tagaan di kag bugas. Alauna. Oh, pero maglungag mo. Maglungag. Kaya tagaan di kag bugas lagi kung maglungag mo. Ah, sige, tagaan di kag bugas ha. Tagaan di kag bugas. Dara. Aray. Sige. Tagaan di kag bugas. Oh, lungagan na eh. Dua ka sardinas, ya. Noodles, ya, sabawon ba? Kasi kita nga mo? Hoylan. Oh. Paglungan, asip, ulit na ka pa doon? Oh, lungagan na eh. May na lang ba, makatapang kamay, okay? Sige, sige. Ampong, ampong. Sige, salamat. Si Bossing Hoylan. Pero, gatong bukas kay maglungag kung si siyang mama o siyang lola nagtipon ko at least kasi paglungag bulan laot kapag kung murong gabi una sa ingon natin yung agit ko siya siyang lola likod sa Gisano mana ko na sila ibong kaso ang malungag so sakto kayo lipay kasi pagkatag na bukas. Mga ito mga lons, nahurot na mga itong bukas, muli na ta. Ngayong gabi, huwag dagang salamat. Bawoo!